Adawag mo. Wayne, amog. Ay, inyag konto'y cellphone mo. Makarungrang. Sungbata man. Ay na, bay-bay am nga grang. Dagulit na ita. Sino da ito'y aya? Kaya crush kanyak Jak lang aro doon ni kaskasaw ng dagulit bay lang. Ay kat kita no number mo tiyag parparang. Ayun. Igmaw. Hello? Sino na itaw? Taga-ano ka? Anyat nagan mau? Kain anyat masapal mau? Hello? Insan ba daw? Kamusta ka? Sino da ka day? Who are you? Ay sos, kumabaw ka saan kasinsain? Niinsan mo tayo ito'y Adelphine. Dito'y Amerika. Ay! Si kamo gayam kasin Dilpain. Ay na, ay, sorry. Nabayag mo't namin ng tinauda pa nagsarita ta, kasin. Sorry Okay lang, kasinsing. Anya nga insan. Talaga mo ta. Pati ayog mo, kasla Amerikanaon. Siyempre mata. Nabayag ako dito, you know. Babaen, tiga sa itiapaw, nakaradkadag matlanta. Kanaw dawid mo. Ay, stay. Kanaw dawid mo. Kano kang agbakasyon dito Pilipinas? Mabitan, kasinsing. Imawagag, taada na batag, ngay bagagkan ka. May papatitan niya, insan. Agsabsabulag ngamin, iti pangipatagdirak iti balay ko dito Pilipinas, insan, tapno at dapagdagusak, nugas diyang agbakasyon. Dito abay ti balay min insan. Ha? At dabakantay, insan? Gatay kaon. Oray tay eksakto lang ang pangipatagdiran iti balay ko. Adda kasinsane. Are you sure? Uwan ko na langarudan. Sure ba, insan? Yes, I am very sure ball, insan. Sige nga ron, insan pa daw. Agipaw ita kiti kwarta, tas ikanti makaamaw nga gipatakdar iti house ka. Oh yes, no problem, insan. At dagayim ko na lang nga karpintiraw. Kan namapalain, insan? Iparas mo, di pa nakaramid ti balay ka. Ano kaya't mo? 24 oras nalpasan. Joke lang, insan. Ay, awan, adatama mo ka karpintiraw. Sa nga polo karpintiro tayo bak, tapno mabit amalpas ti balay mo. Okay, insan. Deal. Awan, insan. Del na del. Ay, kano ka nga nagpawit iti kwarta? Tomorrow, insan. Okay, insan. Orayat nga rin di patulod mawan. Sure hit na ito yan. Yudang ko ti kanawan asakag agastuyab. Isublat ko mati kanigid asakag agastuyab. Ikaw ay masaya, kumadyak ka. Pari pa doon ti masapat ko Kasla naragsak Ikaw ay masaya, boy mo ay sisid na. Kung nagtumot na sikat ti masabat ko para inting batinteng. Ay, nagpudaw ta. Ay, mangirwarak man iti pagpaid ka. Dahil di pagpain ka. Dahil ay, nagdagaan. Na! Pasig asag sa sangaribo dahil ta pagpay-pay mo pa. Nagpudaw. Nagdagaan ti weather ita. Ay. Paray. Nagtakawam iti dayta. Wenno nang huldapam ko na kuma. Chay? As in TSA. Chay? Anyat pagkititaam kanyak, holdapar? Ay, kwa pare. Nangalaam nga rod dita akwarta.
Impaw iti kasinsin ko nga day abroad. Wow. Pagparamid ko iti balay ka. Na. Ay, awan mon pare inteng. Kapitan ka nga agpaisaw. Ngam awan samot asinso ti biyag mo. Sige pare Tay naggumatang iti materialis. Iti iparamid ko adak. Kay abalay ka. Kung ikaw ay masaya, umawit ka. Ay, sus! Imbag pa'y ni pari ba nung? Uray silang ti kantana. Taado mo ti kwata na. Ay, imbag man taad dagayam kasinsing na amang tultulong kinkwana. Ay, umapalag akas to'y umapalag ka talaga. Apalak ni pari ba nung? Ay. Kasangsangpet mo pala ang enteng ngam nagatidugan tasen naay mo. Ay, umapalak namin kin ni pari ba daw? Dungaw. Ay, nagaduti mani na. Agipatakder ka no iti nagdakil abalay da. Anya, nagkunamot iti dayta. Awan ti sa balikan da duma. No saan ani pari ba dong? Isaw, tinangibaga. Aha, patpatsimbat. Ha? Linoko nakalaang. Namati kamot na dagaws. Na. Balay, ti kasinsin ni Pari Badong ti ipatakderda. Anya? Nagkuyog kami kan ni Marituyang itay. Nagistorya, may papan iti balay nga ipatakderda. Na. Saan da abalay, ti ipatakderda. No kasta. Ay, inulbudan naklaing dahi apari pa dong iti uray ka naman. Talaga nga ulbud dahi apari pa dong. Naipas nga ulbad. Matay tumot lang nga ulbud ti Jaski. Nala, ingkakat agluton tanaban nugak. Kasangsangpot kumatla itay. Anya? Di ka pala nakaluto ba nang? Ay, ada ka nga rudan. Disikan. Ala, ingkan inteng. Kay masam ti agluto. What? Jaski kini. Anya betin ti kastoy abyan. Sakla akan ayo din. Anya betin. Naglaklakayak lakuman abaro. Badaw, apay ngay. Adadumot ti darat ng siminto. Nagbasit ti siminto ang mailalaok iti darat. Tangiwat mo to yan. Tagtagarilat na ka din. No kaya't mo ti makakickback. Masapol nga agbalin ka awaes. Ha? Nangingi na ti siminto ng darat. Naimbag ti darat tado ti pangalaak analaka. Anya? Basta aguli magkalatan. Agbuya ka lang tuyang. Di ka agbalin ang kontrabida. Takasinsin ko mo ti masik nanditaw. Awan ti makibiyangam. Ha? Sige nga raw. Suray! Kaslawanan tinaibaga. Inak man lamaki kaaruban. Sige! Ay, manakibiyang nga talaga na itatuyang. Ay, tinasayaat. Awagak di kasinsin kao. Ibagak tagpawit manan iti kwarta. Ta ibagak anay busen ti damo nga impawit na. Kanya building permit niya ibagbagam mat pare. Wala. Kasapulam da ita paray. Agbayad ka iti building permit mo. Kahit saan mat a building ti ipatakder ko pare. Basit mat labalay. Di small house permit no isaw. Basta agbayad ka pare. Ay, agdal na ka. Na. Di nagpagdiskitaran pa rin teng. Mo kan ay. Na. Di mo pailay, diretso di kayat mo. Natitigwa ka sa pagkabim. Na. Kapilaan. Awan pang tinapay na pare. Na, umilit pailaan. Dahi tapay ti siyang agasaw. Talugasot amin daytan. Kasi kamay, ibigayan ka mo tayo ti katas ng abroad. Barya lang para kanyak dayta pare. Ay, paray.
Thank you very much. Ikagda nagpare. Basit labalay ti patakder ka. Na, kunamot nga min idi ang nagdakil abalay. Saan ka di? Joke only. Basit lang pare. Mapit amal pastipat patakder niya balay, tata. Tato dagiti tinangdanan niya mga rame. Wen, kwaraw. Mabit lang day jay. Apag isunto nagbakasyon ti kasinsin ka. Talaga big time day dyan kasinsin niya, tata. Ayun Big time namin ti bulimay. Sa klan, tinakurapay ka na kami ngagkakabagyang kwaraw. Ay ka, pati kumati balay niyo ha, tata. Patarimaan niyo mat. Ay, wunto, kwaraw. Masan mo't laday dyan nung makita na ti balay may. Sigurado, ikanak to iti pagpatarimaan ko iti balay ka. Agpilas ka tuyang, intaman ag-relax. Ha? Ag-relax niya. Intamot ag-nightlife Apay, adda kwarta. Of course! Nagpawit manin ni Insan Dilpen. Intamot i-relax ti panunod ta atuyang. Kakaiso na nga damot pag-relax ta. Ay na. Ay, mayat Ay, sige nga raw. Urayan na tagpulusa. Sige, tagbulustan. Ag-short panaklangan tapno kasladya forms. Sakto ag-rubber shoes. Ayun, mayat ba daw ngay? Bagbagay mo, kaskalatin ijer no kasta. Sige, taag short panak met tay short pan ko anak kitay sakto met ag-rubber shoes. Anya, asan? Agpantalon ka. Tapno kaslatin ijerak met abadong. Si kalat japormsan. Ay, oray siyak met Yahoo! Naglay nga nagsala ba daw? Mamanlog akong nagsalsala tuyang. Indag tugawan. Madam Dumapay, diyak pala na ubang agsalsala. Agsala tapay, madam. Mamanlog ang narodan. Nagawit kan. Mangibabayin ka. Nakangiwat ka tuyang. Umuna kang magawit tuloy. Rabin. Anya, ay manda ka. Agawid na dua. Apay nga nagpawid ka. Ang dapay papanak. Umay kantay palugan kang nagawit. Kaso marunong ka. Ay manda. Sa mga nod. Sa balya babaya kaduam. Na. Awan! Dito, kwartam, tuyang. Basta gawit kan, Wan. Ay. Si Benang. Ay. Thank you, baday. Gawit kan, Wan. Wan, agawid akong baday. Thank you. Ay. Mare, kasladyak makikita ni Marito yan. Ay na, nakaturog pala siguro napuyatan da nga gasawa. Anya? No kanayon di nightlife da, mare. Ay, aga, seman. Ay, ado ti kwartada ano kasta? Wan ta kanayon ti paw iti kasinsin ni pare, badong manipod abroad. Ay, nagmayatan. Ang anyan, tapag nightlife dala ang tit-itan ti kasinsin na. Ay, nagsurtidan. Wan nga rod, mare. Ay ino siya kakat urnungag. Ibangkok no isaw. Ay, oray siyak mag. Ay, sabali mo namin tirasunda, mare. Enjoyan da ka no ti biyag, ta si bibiyag kan napigsada pa. Badaw, apay ngay ang nagbasit mo't abalay ti pinaaramid mo. Di mo't ko na ni kasinsin mo, adak
dakal abalay. Isaw matlatag bakasyaw. Ang may salang nagbibiyag na dyan kasinsin ka, oh. Dalagi pagturugan na, mayatain. Una, ngam saan lang arudan a kompleto iti materialize. Nagbasit pa'y abalay. Kasla isturmutlat kabasit nan. Naimbaga, no saan nga agungot ni insan mo no makita na ti balay? Saan? Nasingpit na jay. Ken ibagak taw, sakbay asumangpat, tapno saan amaklaat. Kompleto matiimpaw it na kwarta. Ngam no apay adi mo ginatang ti kompleto a materialize. Diawan ti pag nightlife tano kumplito ti materialize. Isungagulay magkalatan to yang. Bye-bye anak. Discarded na daw. Marikwanang sumangputan jay bayaw ko nga da ijay abroad umay agbakasyonan. Ay, kasta aya, marituyang. Kaano nga eh. Intun bigat maray, ingkanto agpariban, wano agpakulot no isaw. Lapisam to takiday mo, kan pagparin tumungum takurimat-mat no. Sa kanto aglepistik iti nalabasay. Agpapintas ka iti hustaw, ah? Na, apay aya. Wala, tairito ka kenkwana. Numakorso na daan na ka. Sigurado nga asawaan na ka. Ay swertim, ah? Rugyan nakmanan, marituyang. Anyat pagkit kitam kanyak. Makas asawa ko na yan. Agbibisina kitilalakay. Ha? Sinalbag kede. Na, natumpungak sa timadi amod ni Marikwanang. Napikon betan na. Itaman pa'y. Ay, madin sa tiyal daw na. Kung namadakil ti balay nga ipatakder mo, nagbasit magayam pare. Kasalamat la istor ti kadakil na. Kahit, anya ko ma, nag-cute to, pay. Bulaw ka talaga pare. Ah, Kasalamat ng bid spacer dito. oray cute. Nag-cute nga rin nakikitaan na Isumat la ang nagbiit analpas na nagbasit magayam. Oray basay, takongkrito na ita paray. Na. Nay, umawagan ti kasinsin ko abak nang. Excuse me, paray. Panawan ka, bay. Oh, pasensya. Narabyan ako na simbang pang. Okay lain kasinsin. Kaya't kau nakitaan, ti balaya pinaramid kau, kasinsain. Ngam, nasipngat mat itirwar ti balaya. Ay, kwa. Hey. Napundi nga mintay silaw di tarwar ti balay bayaw. Apay, saan ka di pa mabali na pagturugan? Ay, saan pa'y kasinsin, takapinpintawr. Nga makitam tumot lang no bigat. Ay, kasinsin, pasensyakan dito'y balay mi Patarimaan kong tunod na ti kwartak. Ay sana problema tayo tayo, kasinsain. Ada sorpresa kada kayaw. Ha? Sorpresa? Anya ngay dayta? Kaya't ko nga regalo ti pinaaramid ko balay ko kada kayaw. Kukwayon din dyan. What? Ha? Ay na. Sayang ba daw? Sayang. Oh, anya ti sayang ipagtuyang. Ay, kwa. Ay, awan bayaw.